Enter his presence, feast with thanksgiving, and celebrate his love. Come to the table, enter his presence, feast with thanksgiving, and celebrate his love. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsoon, gisaulog ron sa simbahan ang pista ni San Bonifacio, obispo ug martir. Dito ni siya na martir sa Germany. Ngunit gitawag ni siya the Apostle of Germany. Grabe ang iyang paghago sa pagsangyaw sa atong pagtuo o pagsaksi niini hangtod sa kamatayon. Uban kaniya atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, si San Bonifacio nga martir, mga maunta alang kanamo aron ang pagtuo nga iyang gitudlo sa bakba ug iyang gitiman-an sa dugo among mahuktan nga malig-on pinaagi sa among mga buhat. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Apan gisunod mo ang akong gitudlo, ang akong kagawian, ang tumungko sa kinabuhi, ang akong pagtuo, pagpailog, paghigugma, pagkamainantuson sa mga paglutos ug mga pag-antos nga nahiaguman ko. Nasayod ka sa tanang nahitabo kanako didto sa Antioquia, sa Iconio ug sa Listra, ang makalilisang mga paglutos nga akong giantos. Apan giluwas ako sa Ginoo niining tanan, ang tanan nga nagtinguha sa pagkinabuhi nga Dios nun diha kang Kristo Jesus, lutuson gayud. Apan ang mga dautan og tigpakaron ingnon, musamot pagkadautan, manlimbong sa uban o malimbungan usab sila. Apan ikaw, pabilin diha sa mga kamatuoran nga gitudlo ko kanimo ug hugot mong gituuhan. Kay nakaila ka man sa nagtudlo kanimo niini, ug nasayod ka nga sukad pa sa imong pagkabata, nagbasa ka na sa balaang kasulatan nga arang makahatag kanimong kaalam nga maghatod ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios ug mapuslanon kini alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway ug sa pagtudlo unsaon pagkinabuhig matarong, aron ang nag-alagad sa Dios masangka pag-ayo ug maandam sa tanang maayong buhat. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Responsoryo. O Ginoo, dako ang kalinaw alang kanila nga nahigugma sa imong balaod. O Ginoo, dako ang kalinaw alang kanila nga nahigugma sa imong balaod. Bisan ang akong manggubukod ug akong mga kaaway daghan,
Wala ko mutalikod sa imong mga balaod. Ang kamakanunayon, labang timailhan sa imong pulong, ang tagsa-tagsa sa imong matarong nga kasuguan malungtarong. O Ginoo, dako ang kalinaw alang kanila nga nahigugma sa imong balaod. Mga prinsipe, nagagukod kanako sa walay matarungan, apan ang akong kasing-kasing nataha sa imong pulong. Sila nga nahigugma sa imong balaod may dakong kalinaw, ug alang kanila walay makapandol. O Ginoo, dako ang kalinaw alang kanila nga nahigugma sa imong balaod. Nagapaabot ako sa imong kaluwasan, O Ginoo, o gituman ko ang imong mga kasuguan. Gibantayan ko ang imong mga sugo ug imong mga gimbutan, kay ang tanan kong mga dalan anaa sa imong atubangan. O Ginoo, dako ang kalinaw alang kanila nga nahigugma sa imong balaod. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Samtang nagtudlo si Jesus didto sa templo, nangutana siya, unsaon man pag-ingon sa mga magtutudlo sa balaod nga ang Mesiyas kaliwat ni David, nga si David dinasig sa Espiritu Santo miingon man, ang Ginoo miingon sa akong Ginoo, lingkod dire sa akong tuo, hangtod nga himuon kong tumbanan mo ang imong mga kaaway. Si David mismo mitawag kaniyang Ginoo, busa unsaon man pagkahimo sa Mesiyas nga kaliwat ni David. Ang dakong panon sa mga tao malipayon nga namati kang Hesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daig ikaw, O Kristo. Ang pamaagi sa Ginoo ug ang iyang kabubuton kun atong tugkaron sa atong tawhanon nga pangisip or abilidad, musangko gitas pagkalibog. Mao na sa unang panahon nga dili pa kayo himsog ang atong kaning evangelization nga pamaagi, gidili ang pagbasa sa Bible basta dili ka pari or dili ka madre. Ngano man basig mayabag unya ka. Amo na ilang panultihon sa una. Kay sama ni pananglitan aning atong ebanghelyo, ang mga Hudiyo wa mudawat ni Hesus nga mao ang Mesiyas tungod kay matud pa nila ang Mesiyas gitagna sa mga propeta nga kaliwat ni Hari David. Hari sad siya. So kaliwat ni Hari David. Nya kay si Hesus didto man gatubo sa Galilea, nya si David di man magpuyo sa Judea sa Bethlehem. Nya si Jesus di man hari anak magpanday, di libog sila. Saan ko taong pagkaliwat anang David nga panday mga na galison kay nag-eskwela o mga na kay eskwela. Amo na gingnan sila ni Jesus. Kung ang Mesiyas kaliwat ni David, nganong si David miingon man ang Ginoo miingon sa akong Ginoo. Ang kaning ni ang Ginoo miingon sa akong Ginoo pasabot ang Dios Amahan misulti ngadto sa Mesiyas. Nya gitawag mang David nga Ginoo ang Mesiyas
nganong mahimo manoon yang kaliwat. Kamo kasulbad mo ng istorya. Di man gani ko kasulbad kamo na noon. Mayabag tayo. Pero kung motuo ta nga ang kabubuton sa Ginoo lahi gyud sa atong kabubuton, awa na sulbad ng tanan. Kamo motuo mo nga ako diha nako sa abuhata ang kalibutan. Tuo mo. Di mo to? Motuo mo nga kanang imong tupad diha na sa abuhata ang kalibutan. Sige, tubag. Di kam to nga kanang imong bana, kanang imong asawa diha na sa abuhata ang kalibutan. Kanang imong anak diha na sa gani ka mataw. Ana. Di mo to ana. Dili no. Apalihata. Matod pa sa among study dito sa seminaryo sa theology ba? Sa pagtuon patig Ginoo. Ang tanang butang sa kalibutan magamay o madako diha na sa hunahuna sa Ginoo in eternity. Kitang tanan nanata sa hunahuna sa Ginoo. Wa ganita niya buhata, naanatang tanan sa iyang hunahuna. Kay ngano man ang Ginoo Almighty, ang Ginoo infinite, sa ato pa way sukod ang iyang memory, ang iyang plano way sukod. So kitang tanan na anatang iya lang gianam-anam og realize ang iyang plano, gianam-anam lang, pero naanatadaan ang mahal nga Birhen Maria diha na sa hunahuna as Ginoo. Kitang tanan ako nananis hunahuna as Ginoo nga mao ni akong naong. Kay wapa mapariha ang tatagnaw og taghap-taghap lang ang Ginoo ba og malimot siya. Mao na ang atong naong magkaparihas unta. Natanawa di ba do na tay panultihon, no two persons alike. Ngano wa man gyud magkapariha ning wa man gyud tawo nga nagkapariha exactly nga nagkapariha nga niabot naman unta tag 7 pila na to 7.5 billion ka tawo sa kalibutan. Wa gyud nagkaparihas. Hasta gani ang kaluha kanang gitawag nilang identical twins, di man gani gyud magkaparihas na man gyud kalainan ay kisa may gabot ana ang Ginoo nganong lahi-lahi tagnaw kay naa na design na siyang hunahuna muna ayaw pagmahay anang imong naong kay wa pa gani ka mataw gi kuan na sa Ginoo giplano na. Di ta magsinawayay sa tong naong kay plano na nas Ginoo. Mo ni kani akong naong di na lang din ako usbon kay plano na nis Ginoo. Nya ka mo moingon mo usban na imong naong pader. Di ko o magani ni usbas Ginoo kamo na noon. Pasabot ang ato di ay tumong sa kalibutan mao ang pagsunod sa planos Ginoo. Nanay blueprint ba? Ako bitaw sige kong pangita asa mang plano ani atong simbahan isa maghimo pa pader. Sorry to tell you kay maghimo pa wa pa man ni klarong plano. Ang ato kong binuhatan usahay kana himuan na dia kana himuan na. Karon daghang kinig damba din trabaho dia wa pay bayad bahala mo dia. Kamu diyang naminaw bayad mo aron malangit sad mo. Ang nagtrabaho ani malangit naman. Ang problema ang tigbayad niya ako may pare patay ko sa impierno ani. Pero kani plano ni tao nga usahay way klaro. Pero kita klaro kayo ang planos Ginoo nato. Kung maulang kitang musubay sa planos Ginoo, nindot kay itong kinabuhi, malipayon kay ta. Muna sa unang pagbasa, si San Pablo mipahinumdom kang Timoteo nga ang pulong sa Ginoo gamiton sa pagtudlo, sa pagbadlong, sa pagkoreksyon, sa pagdasig. Pasabot ang planos Ginoo sa atong kinabuhi naa di ay sa iyang mga pulong, naa sa balaang kasulatan ug sa mga doktrina sa atong simbahan. Anha diha nato makita ang planos Ginoo. Pananglitan
kanang pagminyo. Angayan ba kang magminyo karon kung dalaga ka? Plano ka nas Ginoo nga magminyo ka? Nay mangutanan nako, Pader, unsaon nako pagkahibaw nga ang planos Ginoo nako maminyo ko aning akong uyab? Unsaon nako pagkahibaw? Nako, ambot lang nimo. Pagluhod-luhod dito, ako sa imo nung hasulon, wa magani ko'y uyab, ikaw na noon diyan. Sulasulon ko nimo. Pero akong pagtudlo, maingon dayon ko. Kamu sa nom, tutok sa muna ko sa uyab pag ni Father. Anang ingon ko, akong giigdan, makahibaw kag plano nas Ginoo una kung andam kang magpakamatay anang imong uyab. Mao ginay una, kana bang makaingon kaniya nga bisag mao pa nimo patay nako, andam na kong mo kuyog niya. Kana, minyuay dayon na. Bisag adik pa na, bisan pag sige nagsuyok, basta andam kang magpakamatay, bisag siya pa'y mo patay nimo, kana, minyuay na. Mo na una. Nya kamo, una-una ako na narong iyong asawa, andam mong magpakamatay. Kanang inyong mga bana ron, andam mong magpakamatay nila, or gusto mong mupatay. O wa gani, di kay ka anda magpakamatay, nasayop kag himog desisyon, dili na inline sa planos Ginoo. Muna si Kristo, anda magpakamatay tungod sa iyang pagsangyaw. Nga naman, plano mas Ginoo. Una, ikaduha, dili ka makaako paghimog sala, o di ka makatugot nga makahimo kag sala ni anang tawhana o ni anang babayhana. Magsigi gani imong layog-layog, sige gani imong kinuotay, nya ang inyo ra gyung tumong kana ra gyung mga laway nga buhat, dili na mo'y imong banahonon, di sad na mo'y imong asawahonon. Ako pananglitan og manguyab ko sa una ba? Naa man ginangatong hunahuna nga indota gani kapo na unsa pa diha. Nya kay nahigog mo man ko, gusto man ako pangasawa na pugong lang yun. Na may panagsa makahimo yun, pero pugong yung mayo. Ginagmay, tapsing-tapsing. Pero sige gyud na kunongo jud di gyud. Amo na di gyud mahitabo kanang gitawag natong premarital sex. Nako maminyo gani kaday nga nagpabilin kang putli nga wa mo maghimo anang premarital sex, kana sakto gyud kay nang pagkaminyo plano ginas Ginoo. Kana bang magpakasal o sa mo una mo kana sakto gyud kay na. Lisura na padir, man padir na ko amaw na. Hala hunungan na lang na. Nya suway ko ng mga 1 year nga di na gyud mo magbuhat ana. Kana mabalik tingali ang planos Ginoo. Nya ikatulo nga kamong duha ganahan kay mong magampo, ganahan kay mong musimba, ganahan kay mong mga lawat, ganahan kay mong mga umpisal, nya magdebosyon mong mga santos. Kana you are meant for each other according to the will of God. Nya, una-una ako nakapasar ba ng inyong mininyo ay karon. Patanaway ni kaminyo ninyong maoning tulo na presenting tulo. Di gyud mo magbalikasay, di mo mag-away. Kung naman mo'y away no, dali kay masettle. Bisag mag-away mo, magakos lang yapon mo inig katuog ninyo. Ikabuntag ang patay, ang usa patay na kay giluok res usa. Pero at least nagakos lang yapon mo till death do us part. Inana. Mo na siya planos Ginoo, malipayon, malinawon kita. Mo na si Kristo ningon siya, ay namo pagsigig hasol-hasol ang naghain ko kinsa kong kaliwat. Paminawa ang pulong sa Ginoo. Matud pa niya, tanawa og paminawa ang akong mga pulong ug akong mga buhat. Anha ninyo makit-an kung kinsa gyud ko ang akong pulong ug ang akong buhat. Mo nakita sad karon niya dinhi ang ato sa dutang pulong ug buhat magpakita unta nga kita tinuod yung mga anak sa Dios, naggikan sa Dios ug padung sa tamubalik ngadto sa atong amahan nga Dios didto sa langit. Pagampo sa katawhan. Mga igsuon, magampo kita uban sa masaligon nga pagtuo ngadto sa atong Dios nga mahigugmaon kaayo ug moingon kita, Ginoo dungga kami. Alang sa atong simbahang Katoliko,
nga sa kanunay maghari ang gugma o panaghiusa, ilabi na sa mga nangulo niini, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tuloy kami. Alang sa mga nagdumala sa atong nasod, nga sa kanunay ilang panalipdan ang katungod ug dignidad sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga hinikawan sa hustisya, nga sa dili mawad-an og paglaom hinuon, makabaton sila og dakong pagsalig sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga kabatan-unan, nga makabaton sila og kadasig sa pagpangalagad sa simbahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pagpangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga unta hatagan sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nangamatay nga makaambit na sila sa kalipay nga walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Makagagahom nga Dios, dawata kining amo mga pangamuyo nga gituboy namo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Mapuangoron nga Dios, bubuhi sa imong panalangin kining mga gasa ug lig-una kami diha sa pagtuo nga gimatuod ni San Bonifacio pinaagis pag-ula sa iyang dugo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanin. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Kayang imong santos nga martir si San Bonifacio sa pagsunod sa panigingna ni Kristo mihalad sa iyang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga naglig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab.
mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alag kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni nagsimba karon dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Bonifacio ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Karon maghiusa kita pagsangpit sa tulangit nung Amahan, gamito nato ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo, anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-o namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug di mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kanin. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Bordero sa Dios, nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, nagawagtang sa masala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, nagawagtang sa masala sa kalibutan, hatagi kami sa kalingon. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo apan ipamulong lamang o mamaayo ako.
espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-an kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. O Ginoo, kining misteryo nga among gikalawat, maghatag unta kanamo niadtong kalig-on sa kalag nga midasig kang San Bonifacio imong martir sa pagpabilin nga matinumanon nimong alagad o sa mananaog diha sa kasakit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata, mangluhod. O Dios among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi o mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya, alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiyan niining maong virus o sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug alamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Karon atong patalinghugan ang Pagsangyaw 2021. Atong gihisgutan sa miaging mga sesyon, no? Unsa ang pagtuo karon atong padayunon kining pagsabot unsa kining bertud sa pagtuo. Una sa tanan usa kining siya ka personal nga desisyon. Sa usa ka tawo diinbot siya nga makiglambigit sa iyang Dios. Muna ang pagtuo usa ka relasyon sa panaghigilaay kauban sa Dios. Ug kining maong relasyon sama nga kung kita buot makighigala sa usa ka tawo, nagkinahanglan gini nga gamito nato ang mga galamhan natong tanan isip tao. Ang hunahuna, ang atong kasing-kasing, o ang atong mga lihok. Mao na nga, kabahin sa pagtuo nga tawhanon, mao ang unang sa tanang pagsanong, pagdawat sa
gipadayag sa Ginoo ang mga kamatuuran nga atong madawat pinagi sa paggamit sa atong paghuna-huna. Tingali daghan moingon nga ang iyang gituhuan mauning mga doktrina, mga credo, mga formularies. Kana siya pamaagi lang na sa pagsabot o pagpadayag kung kinsa ang Dios. Kaya diha sa pagtuo, ang una natong dawaton ang kamatuuran sa Dios nga buhi, Dios nga magauban ka nato, Dios nga makikigala ka nato. Ug apil sa maong panaghigalaay, mao ang pag-ila kaniya ug mailhan siya pinaagi sa paggamit sa atong panghuna-huna. Doon na sa tayo laing abilidad, no? Ang tao kay dili naman panghuna-huna, doon na sa tayo abilidad nga muhimo og desisyon. No? Ug sa in English pa kaning will, no? Mahimong dawaton, mahimong di. Muna nga kung unsay atong nahibaw-an, atong nahibaluan bahin sa atong Dios. Sa katapusan, kitang tao mo'y muhimo sa desisyon. Kung ato ba ning dawaton o ato ba ni siyang balibaran. Kay mao man ang kabubuton sa tao. Unya gawas nun kining maong kabubuton sa tao. Mao na nga sa atong pagtuo sa Dios, gawas nga kita maghuna-huna, musabot, mudawat sa mga kamatuuran, muhimo sabta og desisyon, personal nga desisyon. Kung dawaton ba nato ang Ginoo sa atong kinabuhi o dili lang nato siya tagdon. Kadaghang higayon, subo kayong palandungon nga dawaton siya kung maglisod na ta ginhawa, kung hapit na ta mamatay. Pero doon na patay laing abilidad nga tawhanon nga kabahin yapon sa atong lihok sa pagtuo. Gawas nga kita makasabot, gawas nga kita muhimo og desisyon. Kitang tao makamao, makahimo sa pagpadayag niini pinaagi sa buhat. Mao na ang kamatuuran nga atong nadawat pinaagi sa pagtuo. Mao na nga atong desisyon nga gihimo alang kaniya. Kining samang pagtuo nagtawag kanato sa pagpadayag niini diha sa atong binuhatan. Diha gyud sa lihok, diha sa pagpuyo. Ug ato ni makita makatunan sa kinabuhi sa mga apostoles. Ordinaryo silang mga tao, adlawng tanan, nagtrabaho sila, apan usa kay tabo sa ilang kinabuhi, gitawag sila ni Kristo sa pagsunod kaniya. Ug unsa man, mitubag sila. Mihimo sila og desisyon pagbiya sa ilang naandang kinabuhi. Og desisyon alang sa Ginoo. Ug kini maong desisyon gipakita nila sa buhat, pinaagi gyud sa pagbiya pananglitan sa unang upat ka mga apostoles, nibiya sila sa ilang panagat, gibiyaan nila ilang sakayan, gibiyaan nila ilang pukot, nihimo sila og lakang pagpakita nga ang ilang pagdawat ni Kristo, ang ilang desisyon mapakita gyud diha sa buhat. Ug mao ni nindot kayo. Kay ang sangputanan nga kung kita makigigala sa Dios, muila kaniya, mudawat siyang kamatuuran, muhimo og desisyon sa tong kinabuhi ug mopadayag niini diha sa buhat, ang mahitabo nga ang atong kinabuhi mapuno gyud sa kalipay, mapuno sa kaayo nga gikan sa maong Dios. Mao bitaw na nga ang resulta sa tao nga dunay pagtuo, mahimo siyang tao nga mapasalamaton. Pasalamaton siya sa mga kamatuuran nga miabot siyang kinabuhi. Pasalamaton siya sa mga maayong desisyon nga mahimo siyang kinabuhi, o mapasalamaton siya kay mahimo siya og maayo subay sa kabubuton sa Dios. Dili lang alang siyang kaugalingon, kung dili usab sa uban. Ug sa ingon niya na,
maangkon niya ang kining gitawag og fullness of life, kapuno sa kinabuhi o kahamtong sa pagpuyo ni ining kalibutan. Manalangin unta ang Dios kanatong tanan nga gihatagan sa gasa sa pagtuo aron mapaambit sa uban. Hinautonta nga katong maong episode sa atong pagsangyaw 2021 makapahimo natong mas lig-on sa pagtuo o makasaulog kita sa atong 500 years nga kasumaran karong sunod tuig pohon. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pag sunod sa plano sa Ginoo. Mabuhat ra ni nato kung kanunay tang magampo nya motuo kita dili magsigig analyze sa pulong sa Ginoo. Usbon nako ang atong schedule dinhi sa misa Lunes ngadto Biyernes alas 6 sa buntag ug alas 6:30 sa gabi, sa Sabado alas 6 sa buntag nya Sunday Mass alas 6 sa gabi, sa Domingo mao gyapon tong atong naandan alas 7, alas 9, alas 11 nya alas 3, alas 5 o alas 7 sa gabi. Nya ang sa atong chapels unya ta mosugod katong ato mga special chapels nga misahan og Sunday Mass mosugod ta mga next week or sa third week of June aron maandam-andam pod nila didto. Nya padayon tang magampo, iampo nato ang mga taong nagtabang sa atong parokya, labi na gyud ang naghimo aning atong mga renovations karon. Dako-dako na gyud ning ilang nagasto, nya wa patay na bayad. Nya labaw sa tanan magampo tas mga tao nga do na untay muhatag o tabang nato aron makabayad pud ta. Usaron sa ato dinhing problema kay masira naman din kay ato ning gipanindutan stained glass na ng mga kili diha mo alimuot ning atong simbahan mo alimuot diba kay ana makuha na ng mga grill ilisa na nag stained glass pero mo gwapa punig maayo or mo gwapo nig maayo alimuot lang mao na nga nagplano ta nga mo palit og katong dako nga ceiling fan. Ana ibutang desto nga inigtuyok ato hayahay na kay mo diya. Ambot tagpila sa to sobra man tingali to 500,000. Okay ra na ninyo ang inyong hangin diha tag 500,000. Di mo okay na. Og naalay mga buotan nato mga parokyano nya muhatag nato ang opportunity nga mataod tungtua. Kana malangit gito sila. Kay mahayahay gud ta dinhi no ana ba nga hamugaway atong kuan ana ibutangan natong atunga diya mo na atong plano so inautonta magampo ta ani kay kining atong pagtabang sa simbahan mao man sad niya ang atong agianan sa or usas mga pamaagi aron masuod tas Ginoo o makasuod sad ta sa iyang tinuod nga gingharian didto sa langit. Manindog ta ang Ginoo manaa kaninyo Manausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.